Akong mga higala, ania akong amigang gwapa, si Madam Maria Bungangira. Madam, pwede ba kanimo motira? Motira sa mga greetings sa imong morning pasada kauban si Lola Iska. Patubago na to siya. Patubago si Lola Iska. Ay, medyo ko katutok ani gid, mga apo, kay usa ning idara na ta basta lisura gid natong palandumon nga kanang iyang giingon bitang motera lahi man gud ning basta idara na tira di sa mga greetings unsa pa inyong gihulat diya, Oh, mga motira. higala. Ay, pastila ni mga puha ka oy. Motira, Lola Iska. Kinahanglan gyud motira. Ah. Dili kay na butong motila. Ay sus! Makuyawan na gyud ko ana, unsa man gyud, ayaw gani ay ko binuangi kay lisod kay ning idara na ta. Manang gibato, Lola Iska. Tilaa ang lapalapa ni Lola Iska. Tilaa sa mga musika. Ay, sus, pastila. Murag kapution na gyud ning buhok nako, apo. Pastila. Kapution ang buhok panahon sa kagabhion. Ah. Sus, pastilan. Asa si Isko? Ay, nao siya magka-iska. Nangita magkang isko. Ay, di man good kay si Isko. Buot lang gyud to si Isko. Oy, akong gisugot og tinapa. Sus, lahi may gipalit. Oh, gano'n. O sa may naa sa tinapa. Nga gisunod man to garapa. Ay, sus, pastilan. Garapa pa gud itong lata man to. Ah, kanang garapa. Gamay na siya kay anda ko anak garapon. Pastilan, Dolor. Ikaw ba, Isko? Kung suguon kag asin, asin. Di kay ang imong paliton dili asin. Oh, bitsin, bitsin. Ay, pastilan. Abot nimo, ay. Uli ka dire. Ah, kana ba, iska, balakan tika. Ah, iska na sama ko sa langgam tamsi. Gapuyo sa kahon tamasi, aron maniba sa imong kasiksi. Ay, sus, istoryahe. Ni babas kasiksi, oy. Sa unang panahon, wag oy. Usong siba-siba. Siba-siba, lami pa magunghumba. Uso dito sa unang panahon kay sima-sima. Ah, sima-sima, ah, kana si sima-sima, wala igagaw na o igsuba ng simo, simo-simo. Sus, mahinumdum ko lamang ito. Wa ko nimo. Wa ko nimo. O, saan man? Na itong mga panahon nga luka. Pakusus pasilan. Namo mo ng hinuon ko. Oh, Tanawan ba, nimo. kana siya nga namumo, laki na kinadugmo. Apan og babae na dagma. Ay, sus, sustilan ikaw ba? Mulusot paghihapon ka. Bisag may buslot. Ay, sus, sustilan. Lami ra ba ng buslot? Ay, sus, pastilan dulo. Okay, kinalan nga sungsungan ang buslot kay bangang man. Ay, oh, madahan po. Ay, oh, madahan kung buslot ng ato, kinahalan yung ato yung bulitan. Oh, kinahanglan kay buslot man ang atop na mo tulo. Mga laki buwan tayo mo kabasig makatulo. Oh, mabisbisan na gyud ang tanan ani. Oh, di makakanta. Mitulo niya, mitulo niya. Asyos, di na gyud ni matuno ba? Ah, kamakando sa mga to. Ah, mali ang mga padron style. Vlog, vlog, rekta. Pahiyom, madam. Pahiyom, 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 pahiyom.